Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today's vlog guys, padung mi karon sa PiNiNG Garden. So mo na mong giagian diri guys, oh. So kini mo na mong giagian. Oh. Makita mo sa ako ang background guys, mo na akong giagian, oh. Bukid guys na tanan guys. Oh. So magkita-kita lang ta dito guys, inikabot bitaw guys. Kay grabe ka daan ba grabe hibi ka bakid, oh. So alam mo guys, naidaghang mga kamuting kahoy diri guys. Kamuting kahoy. May mga maisan sa diri guys. Nay akumpanyo diri guys, oh. Nay patinala akong singuta. Grabe among explorer karong adlaw. So muna ako kuyo guys, oh. Hello. Oh, singuta guys. So magkita-kita lang tayo, nag-abot mo dito sa PiNiNG Garden. See you later. Intro muna tayo guys, ha. Salamat din sa Kagat family guys, gandaman ni pag-abot og munggos, papayas nga giatsal din sa talo nga giturta nya bangus nga giprito nya ya pajoy ka nang naay dessert na mga gulaman. Grabe ni ajoy gulaman with boko suga lagi na mo mga guys mo nang kabusog mi kay karon nag-explore may padung mi sa PiNiNG Garden. Mo na mong giagian karon ga. So, oh, mo ni guys, oh mong giagian, oh heavy na jud ka. Oh lubak-lubak oy. Lupig ka may kandungaw. A few minutes later. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So today's vlog guys, diyan namin sa PiNiNG Garden Resort. Oh, so mo na siya guys, no? Nasa ibabaw mo na niya mga view. So ato magsugod sa ibabaw guys, sa preting inita. Oh. Muta gud aro. Oh, mga summer vibes daw guys. Vibes guys. Vibes, you know, vibes. Summer vibes. So mo. Saka na mit si Papaw guys. Mini mini mau. Mini Ilocos na mini. Ano siya mga buwak. Kadaw mi natutugbo ay. Ang sakal. Ano siya mga
Na yung mga mayanan ano? Ito na sa picture table ko. Ah. Kama na, uy. So padumi nga to taasaka guys. Ay, pangalan niya. Uy, tayo nangihi ko ang sana. So ganahan mo mga rida, guys, ang entrance is 30 per head. Nga, ang bata is 15. Ulo ra daw wala butilo mga mayana guys ay o mga tambal manis mga samad tuhod. Kung lagi payong dira lagi. Ito, pang-payong sa ubos. Ngayon, mga views ubos guys, pang-payong. Kasi nangihi ito, murag na sa Singapore ba? So, padayon taglakaw guys. Yes. Ay, kampana mga Sini niya. ano magaya. Si Vane. Bitaw si Bani. Diyos, may yanang. Ito sa ano. Indot web view ganyan to maagi mo mga bungkod. Problema na kay ngayon pa rin. May mga lobby. Ala ka tuwas. The beautiful girl all over the world. Ang mountain. Overlooking siya sa pungto. Kasi mga payong-tayong sa ubos. So mga shy viewings. So yun ay payong-tayong diri guys. Di nangihi diri ay. Sige magpusi. Hold me close till I get up. Time is barely
The storms we chase are leading us, and love